always flexing. Ay si pinamay mura sa kagswito da bugo man di ay. Di mi kasabay mura sa kaginsada wa kayangay. Samog kay kagnaw, samog katanaon. Ay pag inamaw, storya ra ang galabaw. Ay si pinamay mura kag sikinsada wa kayangay. Ay palabi, dagan kay kag arti. Wa kay agi, ay pag pinagrabi, ay pag pinamay sa tinud anay. Klaro kay kabay, mananap kami natay. Dato daw siya do, pero kaon dilata. Check in sa McDo, niya gabaw no ginata. Feeling importante, wa kay silbi, yawa pistik ka. Plastik kang dako, imo naw kay dili malata. Uy giatay, ikaw na lagi. Ikaw na ang pinakamaayo, pinaka-cool, pinaka-dato, pinaka-grabe. Bogo ka, pinamay kay kang dako. Feeling sweet to bogo di ay. Ulis inyoy, naamor bagtak lamok. Ay si pinamay